Unsa ba tao kay pag yukan na sa pasahero na ko yun. Ginarat. Asa may kapat Kuha ko, reklamadora na mo eh. O, dito. pliti. Supli na. Niya na pliti. Sukli. Unsa. Eh, pabot ko diri ha. Eh, naparo ko eh. Yukan ba kay kayo mo sakay niya. Madisgas yata kabayadan nimo piang na baga. Unsa. Sabi ko kay pabot ko sa pasahero. Woohoo! Ay, sinawa na. Kita ko, zero bre, zero mingom kayo. Ako na nga, kasi na pliti, way sukli ay ba? Hindi ako rin ng Pangagod. Maapot yan ng mga pasahero na ang pliti, 15 pesos. Ako ay, way sukli ay. Hindi kini. Nakakuha pa ko. Pangagod. Kita pa ko eh. Away mo motor, sinaw kayo, wala kayo pasahero, bro. Ako motor ha. Hugaw kayo, pasahero. May ko daw. May parking tadi kay. May pasahero mo gawa jud. Yaro wala rin araw na. Mingom po kayo. May kuwan saan? Pwede ngagi ba? Lingaw kay pre. Pwede ngagi. Magpadatag suwat. Kami ngawan. Dahil suwat nga kayo nagsulat. Namatay pulpin rin nga. Apo, ang agi puti. Mag-aagi rin. Ay, kakya kayo ulit. Lolo. Zero. Gila ba? Ari mo. Sakay. Pwede tarong nga. Sakay lang niya. Ari, di mo yung sakay. Ngara lang sakay. Kuyawan ko ni mo da. Gilang. Sakay. Patarong. Atin. Taruang. Sakya. Atin. O, gina. Kuyawan ni pasahero rin, pre. Tarong nga, pre. Dengasa di pasuruan ko eh. Aguanta ha, pre. Kaya mo na pasahero, pre. Mo na ganan. Naunsam ka kayo sa gatong pliti, anak. Mo ba? Ha? Dengasa na rin pasuruan ba? Ala, aguanta ha, dia. Atin. Taruang ko. Dengasa pasuruan eh. Kaya, pre. Nah, kawan na. Sakay. Saan ka masiruan nga ito nga? Grabe na nga sana eh. Tanggang. Kapag masagbutan ito. Ito, kakabantay ito nga. Purang taghubog. Grabe na nga sana. Hubog Sumok pa to. niya eh. Ha? Sumok pa niya. Hubog to. Ingato lagi to sa stroke. Siya ito ba? Bauli. Bantay ko. Yan, tuloy kiliti ito. Wak may pliti. Tama na dami. Mabitang ko magpasakay ito niya. Kay baon ako dang dito ang pliti. Iilan na tayo nga. Plitihan ka ko sa gato. Sana. Ano mo siya? Pakyaw rin niya nga ito pa dong. Ako tuwa man eh. Ako man eh. Pliti no. Abutan. Timan ba sa hero? Pre, timan. Igin, bagaan. Tanawa ako. Mamasero ko. Why sukli ay? Timan eh. Kwenta man. Sukli eh. Balik ko. Kasi sukli ko taon niya. Kwenta kong gihatag niyo. Oh, yung kayo ay sukli ay. Ano na pliti na yun eh? Kuan, 20. Oh, may sukli 30. Wala sukli. Lain na niya ako patakaran. Sakay ka? Mari na patakaran na eh. O lain na niya ako. Musakay ba ka? Hindi ako masakay kay. Basta musakay ka. Kinilo na niya ako. Tibango natin kung pila ka kilo. So, Mao na pliti ni mo. Ang kilo ana. magsakay na ka. Sana na yung kondre. Ha? Kinilo naman. Kinilo na mo are. Tag 50 ang kilo. So, ano yung sakay na kito? Sakay balik. Ay, timbang. Ako sa timbangon di. Bangon bro. Ha? Kabutos kilo. Ay, pinuong yoy. Hindi ka sakay rin. Bahala ka daw. Wow, kay bawo na. Bako na naman mukha ron. Ha? Kinilo na. Kinilo na mo. Dire di na yung Diyan natin magkuha na. Ay, Sakay dre. ha? Sakay na pa to. Mga sakay inlag gitu niya. Kinilo na ko. Sakya ko, be. Isa yung una ninyong duha. Oy, sakay ni. Yang Ihatag ko sa eskwela, be. iskina. Dai kana. Balik ko po ang... Ako patakaran dire dai. Ako patakaran dire. Kinilo na ni. Abisan pag pila ka kilo maabot na ko. Ha? Bayaran tika. Mga pila ka kilo dai. Sa imba na pila ka ka kilo. Mas mga 2 kilo to nga. Mga na Oh, yun. gamay na ko mabayaran, ani. 2 kilo. 50 man kilo. 2 kilo. Sige sa gatos. Sige ato nga. 5 sa 25. Oh, sige. Kinilo na pre ay. Kinilo na yun. Karon sunod pa kinilo sa ko. Kinilo na ako pre. Kinilo niya. Dirit.
Ah. Tama pre, ilan sila pre? Kinilo dali kay kwarta pre kay sa nga nang 20-20 pliti ato kinilo niya ato di na niingon niya. Kinilo na gyud. Kinilo na gid. Tanawa na ilan ang usa ka pasahero. Grabe. Karon ka. Dili lagi no. Ah, tablang be ka mo Ang gid. kaya ko ani kalakihan ni. Mo baking sa uro, baking sa ko. Ah, lasa. Lami na kay trata na ko pre kay kinilo niya ako di na niingon nga kanang pirid-pirid ya. Mahal mo kay kinilo, pintar mang kilo semua. Ako kinilo na puli ko. Ha? Di maka ko mapalit ang gasolina, unsa man ang gasolina? Di ba? Litro. Ato sa balabuan kinilo sila to. Sige, sige. Ito rin. Ay kinilo tani ay ulan daging pasero dire pe kay Income bro. ha? Hindi ko ka-income yun. Pero nga Kasi ako sa hero kanina, hupog ko sa to. Kung manipulate sa naon na yun. Muragikan to sa kanang kalubihan na may kalubihan na sunahan. Wa siguro nanongko siguro dili yan tubaan ba? Mo lagi. Sige lang pre kay na lagi makakwarta le karon kinilo biya na ato 50 ang kilo. Makakwarta re karon. May lagi yung Ha? sa hero ko kay kuan ba. Sakay ko. Oh, nga. Oy, Isa may mo. Kuha na ni mo dagan. kanang kay Sakto sa daan. Kinilo rin ba itong biyahe kilo ba? pila kilo. Sa 50 ang kilo. Nag 50 ang kilo. gari Kilo na dayron dili dayron ko. Oh, gari lang sakay din. Kinilo na among Kinilo na yan. support na rin. Kinilo na. Kinilo na yan. Ang Sakay mo yang kilo 50. Ang ako sang per kilo re. Tag 35 lang. Ah, ari dire. Ari sa kaya ko. May discount sa 60 kayo. 40 na lang, 40 ang kilo. Ay, Ari dire. ayo 35 gari ka sakay. Dili na lang ko kay 35 ra man Ito ba yan. susunod mo kasi kung presyo nga. Kay para makasave ko Ano pa. mo na pre, diskarte na siya. Ay, sakay dai sakay. Ah, 30 lang, 30 lang, dire. Ah, 30. Oh, wari na lang ko kay 30 man. Ha? Ay, ayo, ngari lang kay bacingkor na ako, bacingko sakay ka diri. Ano nga sa Ay, kaya? ana pre, stable ka da pre. Dili, dili. Ari dire, ari dire. Asa? 20. Last na, Oh, last. dili na lang ko kay Last 20 na lang na ni. Ayo, man ha. ayo, kinsi. Oy, pre, nabalik lagi ako sa iro. Ana, di ko pasakay rin. Bahala na namin, bahala na kami. Sakya. Uy. Aga sa ko. Di ko balak ko ay. Di ko sakay rin. Ay, ako magpatod Ayaw. ako. Ayaw. Bahala na. Patod ako. Ano ta? Tara. Bahala na sa rin. Patod ako.